Good morning mga bay. Magsuroy mi sa among kakahuyan. Manguha ta mi og kanong kuan. Avocado unya kay kuan pa bang kuno linghod pa, di pa pwede. Ambot. Na mo gud ari oh. Ini po wapoy bunga ni marang ani. Samuan, namunga na, di ba na? Sa inyo ha? Ngano man? Bakit taas ng kayo? Taas? Ah, di pa pwede kay kanang kuan pa. Linghod pa kaayo oh. Di pa guwang. Marami Ayan sana. oh. Oo. Naman. Pastilan asa mataan mo itaguan. Sorry na lang tad. Ganing ka. Asa ning dapita? Na oh, di pa man pwede kay kuan. Gagmay pa kaayo. Vlog ka dito ta sa pikas, di ba? Manguha o. Yeah. Nasa na oh. Ha? Uy, may ala baki. Uy. Wow. Mga tagbuongon asa dapita? Ito. Nay daghan di ay. Mulong. Asa dapita gud. Pagdapot silyo kay kanang manguha ta. Bungon. Oh, kinsa may tag-iya na. Katabang sa pikas. Buongon. Kanabang pangsagaw sa ginamos. Buongon ba na? Tambon-tambon mong guna. Dili. Ay kanang singan ana oy Pero kanang good po siya limansito. ay kanang oo singan. Wala siya buongon. Di ay isa na ngan ana. Dili man na. Kana bang aslan nga humot ka ay ate? Lagi kana. Napay mga kuan dito. Asa dapita man gud. Ito good dapit sa farm. Doon ra, dira maabot sa farm. Abo. Lapas pa? Di ba limansito na Oh. anak ka din. Pag ubong ni mo, ano dayon? Naa dito. Unsa may gibuhat yung mama to? Nagpanday sila sa ako. Nagpanday sila tera. Nguha na lang tawag ka ng kuan oy. Dayon dito to. Nguha lang tawag ka ng may daghan bunga inyong kanang marang. Naabay taas lang. Tatanawon na to ta kay manguha ta. Sus Ginoo banay pa man taon ning ni aning rambutan oy. Na banay pa in taon. Na Wapa. wapan ing bunga. Sing bunga. Sus niapoy kanang niapoy saingan ani. Awas unsa nga. Mangga, nay mangga pod pero sa kadugay sa panahon, wa jud in taon mamunga. Pagka logi na sa negosyo. Nagsanamon tud na bunga. Daghan ka dili man gud runting bunga o kanang mga prutas. Kuan pag magtaga-birthday na ako mungag mangga. Ano nagbong mo na nisod nang ko ano. Hagbong man. Why sod? Hoy, nahinog naman ning saging. Kay saging na. Hinog na pe. Karon ka saginga ka. Pastila na na saging hinog. Ay, kalami. Ma. Ma. Kuan no na po ni og dinhi makuha kay kanang kuan. Ana oh. Na nang liki na manggod siya. Ma. Uy, kuhaon na nato. Nanghinog naman ning saging ko. Dali, baji, itong kuhaon. Hinog na kaayo niya kay nanguan. Nangliki na siya. Pastila, nakakita nagdudmi. Imbis ka ng avocado among tuyo. Mangga, hino. Mangga? Kuan, hino. Saging, hino. Avocado. Grabe. Unsa man ang gapanday, anak baje? Wala pa kay kuan kuno, linghod pa. Kani,
Di na dyan nilinghod kay. Ay, aw. Hinog na kayo atong taas ba, Je? At ang taas, hinog na kayo. Diri sa kilid. Yay, lami ah. Uy, ako kunoy kuha ba, Je? Saan pagkuha na? Agoy, ako'y manguha og saging nga dili ako'y mo'y tag-iya. Agoy. Saan pagputol ani ba, Je? Ano? Sus, manguha. Aning taas ba, Je? Oo. Batay matumbahan ko. Dili ra. Oh. Mansa. Kasi lang mahagungan ko ano. Ikaw na. Sama ning wa man eh. Natulog. Batay di mo. Hanap manggod pod. Di ko kamao ba, Je? Hala! Nangawat og kanang kuan hinog. Oy, ala, hapit na. Gay. Wala. Ay, pastilan. Hapit kung ta kong hapungan. Lagi. Ay, nakakuha na gajuta ning atong tinanom. Hala, nadaot, manibaji, oy. Di na, nang liki, nagtaman-taman. Hinog na gud siya. So, sinog na siya, pero may, nagkabog. Nawa pa man siya, kanang kuan na. Wa pa man siya kabuga. Oh, di ba? Lami kayo. Pastilan, Ginoo. Imbes kay avocado among kuhaon, kanina lang. Ingon dili pa pwede ko no. Naaw, hinog. Tisti, hinog na ba ni? Testingan na to. Agoy. Mo testing tagkaon og saging. Agay. Pastilan presko na presko dyan ni mga bay kay gikan dyan sa punuan. Agay. Ay, inita. Dili man. Sus. Mga unta mga bay. Oh. Wala kami isa kayo eh. Mga antanin niyo mga bay, grabe. Tamis ko kanang hinog sa punuan. Uy, subay, lami kayo. Pagkalami na lang. Nakakaon, may dili tinuwad na mo. Nakita ang hinog sa silingan. Hala, panguha. Pagkalami na lang, no? Sobrang presko siya. Tamis sa punuan siya mahinog. Pero kung tanugan, murag dili siya hinog, no? Dili siya ingog ka ng tamis. Karon na sa punuan. Orang tamisan niya, eh. Dad atong kuan bi. Sumdang. Peselan magpasan. Ano bihay hinuga sa punuan, oh. Nangliki na gud siya sa kaguwang na. Tana, manguli na ta. Nakuha na jud namo ang saging. Organic na saging. Ha? Mano man? Ani? Tunga. Hoy, daghan man guna kayo ba, Jay? Ay. Mo na giingog.
Mudong ta og silingan kay mang-harvest og dili nato tinuwan. Tasilan, pagkainit na lamang sa panahon karon, kaluoy sa kabos, pahuway sa ta sa payag. Imbis nga avocado kuhaon, wa na. Agsaging amurado na. Mao lagi ni. Imbis sa di maoy kuhaon, mao noy. Di ami sa among silingan nga balay. Pahuway kay init kayo.